And growth to maturity, adunay mga aspeto sa atong mga kinabuhi nga kinahanglan atong patubuon aron mahimo kining hamtong. Amen ba? Una ni ini mga igsoon. Una ni ini is kining our growth to maturity towards unbridled emotions. Unbridled means showing no signs of being uncontrolled. Pagpakita og sinyales nga kini sila dili marindahan. Mao kini kinahanglan patubuon nato ngadto sa atong pagkahamtong. Unsa kini mga igsoon? Unbridled emotions, dili marindahan nga emosyon. Unsa kini nga mga emosyon? Unang-una, kining relasyon nato to opposite sex. Sa among gi-share gahapon dito sa radyo, kining erotic club nga giingon mga igsoon, gi-apply kini alang ngadto sa mag-asawa. Mo nang iniingon si Pablo, kung magsilaob ka sa kaulag, mas maayo pang magminyo ka. Mahimo kining mali, kining eros nga gitawag. Kung i-apply na nimo sa mali nga tao, kung i-apply na nimo nga dili mo'y gusto sa atong buhi nga Dios. Mo nang beware. We must grow into maturity in handling this kind of emotion. Handle your emotions. Pagobyerno kini sa gugma sa atong buhi nga Dios. Kaya kung ang imong erotic nga paghigugma, ang imong erotic labo eros, ubanan nimo sa agape love nga nagagikan sa atong buhi nga Dios, kini nga gugma magobyernohan o kini nga gugma magapangita sa dalan sa atong buhi nga Dios. Sigon sa Salmo 85 versikulo 11, teach me your ways, O Lord. Tudloy ako sa imong mga dalan. Ingana ang pagpatubo sa atong emosyon ngadto sa pagkahamtong. We must grow to maturity towards our unbridled emotion towards opposite sex. Kinahanglan kamo ta muhulat sa right time. Kamo ta muhulat sa God's time. Kamo ta muhulat kung unsay plano sa Ginoo sa atong ginabuhi. Mao nang dili ta mahimong magpadalos-dalos sa atong mga desisyon, labi na sa mga young people nato. Kung nahigugma manggaling ta sa usa nato ka igsuon, kung nahigugma manggaling ta sa atong opposite sex, magbaton po ta og delikadesa sa atong kaugalingon. Kaya ang respeto magsugod unang-una sa atong kaugalingon. Kung ikaw mismo sa imong kaugalingon wala kay pagtagad o wala kay respeto, nganong mo di man magkagrespeto ngadto sa ubang tao? Respect yourself first before demanding respect unto others. Kung gusto ka respetuhon, respetuha imong kaugalingon. Kontrola ang imong emosyon. Daway nga mulihok ta diha sa kalibutan. Daway nga mupakita ta sa atong gugma diha sa atong opposite sex. Rindahi. Unbridled emotions dili makontrol. Mo na sa mga batan-o nato karon nga dunay mga karelasyon wala mo pugni. Pero kung pahinumduman mo sa inyong ginikanan, paminawi ninyo. Kaya walay gihuna-huna na ang inyo lang kaayuhan. Ulahin na rabang apat. Sa Tagalog pa, apat. Sa Bisaya, upat. Apat palagi. Monitiman inyo mga igsoon na, quoted from Pastor Dodong. Wala na'y sagang sa igo. Sabot ha? Saon pa nato pag sagang nga naigo naman ta? Karon kung naigo naman galing ta, nahulog na ta dito sa kapakyasan, ang grasya sa Dios mga igsoon madagayaon, bangon ug balik. Balik ug pangita siyang katuyuan sa imong kinabuhi. Kay gihatag kana kanimo nga pagsulay kay kabalo ang Dios, kamao ka mo barog niini. We must grow our emotions towards unbridled relationship towards our opposite sex. Kung napakyas manggaling ta, bangon, balik sa Ginoo. Mao nay katuyuan sa Dios sa iyang mga pulong. Kinahanglan mo mature ta. Nga imbis kita pa'y mapakyason, kita pa hinoy magpagukod-gukod sa atong buhi nga Dios. No. Damor nga napakyas ta, damor nga mas eager ta mugukod ug balik aron mapresensyahan ta sa atong Ginoo ug marendahan ang atong pagtuo.
pinaagi sa mga tao nga panggamiton sa Dios nga nagtan-aw sa atong espirituhanon nga bahin. Amen ba? We must grow to maturity towards our unbridled emotion towards the relationship of our opposite sex. Ikaduha, mao kining relationship towards our brethren. Mao kining philia love. Mao kining pagkirelasyon nato sa atong mga kaigsuonan, sa atong mga amigo, ug diha sa katilingban nga atong gipuy-an. Kaya usahay aduna tay kasilo o aduna tay kalagot sa atong isig katao, hangtod ang atong emosyon apektado na, pati na ang atong pagsimba sa atong buhi nga Dios na apektahan na. We must grow from this. We must be mature. Gitudloan tag prinsipyo sa atong panaghiusa aron mai-apply nato sa atong kaugalingon. Gitudloan tag prinsipyo kay bisan unsay mahitabo kay nasayod kita ug wala kini malilong ka nato, kay ang Biblia nagasulti nga kitang tanan mga pakyas. Ug diha sa atong kapakyasan do na tay balikan ug do na tay birahon nga mga pulong sa Dios aron makapabarog sa atong pagtuo pagbalik ngadto kaniya. We must grow into maturity on our emotion towards the love of our brethren. Unsay gingon sa Proverbs 17:17 mga igsuon. Memorize ra ba yung kaayo nato ni. A true friend loveth at all times. True friend loveth at all times. Mailan kuno nimo kining kinsang matuod nimo nga higala kung nakabuhat kag kapakyasan apan nagapabilin siya. Pero sa atong panaghiusa sadly naana mga igsuon. Sa dihang nakita ng kapakyasan sa atong isig katao, kita pay una hinuon mituki, kita pay una hinuon miukang sa kugang nga naa diha kaniya. Unsay gitudlo sa atong prinsipyo, mahimo tang asin sa atong pagkigsaad ngadto sa atong igsuon. Kung nakita nimo nga dubok na siya, labayog asin sa paghigugma, labayog asin sa Ginoo. Pinaagi siya ang mga pulong aron makabarog siya o makabalik sa iyang pagpangalaga ug dili siya mawala diha sa atong buhi nga Dios. Kay ang tinuod nga higala mahigugma sa tanang panahon. Walay gipili. Mahigug para ba ay kita kung anaa pa sa kadagaya ang atong higala? Mahigug marabada ay kita kung anaa pa sa kahayahaya ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Kung nakita nato nga napakya siya, then what? Unsay atong pagabuhaton? Mao nay dapat mentality sa mature nga mga ngalagad sa atong buhi nga Dios. Nakakita nga napakyas ang imong isig katao, ang imong kauban. Dapat unang pangutanan nimo sa imong kaugalingon, unsay akong buhaton aron makabalik siya? Unsay akong buhaton aron makabarog siya? Pero unsay gyud atong gibuhat, kita pay una mi ukit niini ug nahimong nakapapandol kaniya ug mibalik siya sa kanhin niyang tinuohan. We must grow to maturity towards the love of our brethren. Kaya ang tinuod ko nga higala mahigugma sa tanang panahon ug adunay igsuon nga matao alang sa pagkalaot. Ikaw nga napakyas, kita nga napakyas, ako nga napakyas. Mao kini ang pasalig sa Ginoo, assurance kay ang gihatag nga bisan sa imong pagkaalaot adunay suon nga matao alang ana nga sitwasyon. Adunay ihatag ang Dios nga mahimo nimong igsuon alang ana nga sitwasyon kung moabot na nimo ang pagkaalaot. Kaya ang tinuod nga higala mahigugma man sa tanang panahon, pero dunag yoy mga tao nga gamiton in a particular situation ilabi na gyud kung moabot na kanato ang pagkaalaot sa atong ginabuhi. We must grow unto that mga igsuon. Sa gugma nato sa atong panaginig sa unay diri sa simbahan, pareho tang tanan dunay kapakyasan. Pareho tang tanan nga dunay mga batasan nga kinaiya because of our uniqueness. Pero unsay gitudlo ka nato magdinawatay ta. That is the mentality of a mature person. Wala ka nagatan-aw sa iyang sayob, kundi imo kining gikuhanin og binsahay aron ikaw mismo magapatubo sa imong pagtuo diha sa atong buhi nga Dios. We must grow to maturity towards and our bridled emotions towards our brethren. Ikatulo mao kining anger management. We must control our unbridled emotion towards anger. Siguro kitang tanan pakyas gyud niini, no? Kaya kung mga suko na ta, bisang katong wala na yung mga labot ng mga pangalan,
natawag na. Oo. Lampurnas na tanan. Palay nato permanente kung tawag na. Palabo nato ang atong wala ta ni grow, wala ni mature ang atong paghandle sa atong kasuko. Mura tag permanente nag-flip top. Kakuan-kuan ng battle rap sa Tagalog. Tanan klase nga pagpamalikas na Mo na reality nga kinahanglan natong puyan, nga kinahanglan natong i-address karon. Nga kinahanglan natong hinuktukan, kinahanglan nato patubuon nga mo mature ta niini nga klase nga paghandle sa atong emosyon kining atong kasuko. Pwede kuno ta magpakasuko apan ayaw pagpakasala. Pwede ta masuko pero ayaw pagpakasala. Kadtong mahinay sa kasuko labi pang maayo kaysa taong gamhanan ug kadtong nagagahom sa iyang espiritu kay ni adtong nakaagaw sa usa ka syudad. Proverbs 16:32. Kadto kunong mahinay sa pagpakasuko mo na ingon ni Haring Solomon, mas maayo pa kaysa taong gamhanan. Be slow into anger. Have an anger control. Akong pangutana, makontrol ba nato ang atong kasuko? Labi nag-high blood ta. We must control our anger. We must control our unbridled emotions. Kaya nga mga igsoon, kung naa ka sa kasuko, dili na ka makahuna-huna og sakto. Bisag unsa na lang imong istorya, bisag unsa imong mahawiran, hala pakang dito, pakang diri. Para lang ma-justify o ma-satisfy ang imong kasuko. And after that, doon na kay regrets sa imong kaugalingon. Kristohanon ka, nadakpan ka sa enforcer, way lisensya, ikaw pa'y nasuko. Huwag ka manage sa imong kasuko, ipakaulawan pa nato apil ang atong buhi nga Dios. We must control our anger. Kontrolo nato ang atong pagpakasuko. Unsa ingon sa Proverbs 16:32, katong mahinay sa pagpakasuko labi pang maayo kay niadtong mga katawhan nga gamhanan. Kay ngano? Diha sa sakto nga panghuna-huna, diha sa pagkontrol sa atong kasuko, moabot ang lamdag sa Ginoo kanato. Ato na panambago na nasa psychology mga igsoon. Kung grabe na gigunon nimo kalagot, kung ihap kag 1 to 10. Pag napagyud gihapon imong kalagot, ihap ka taman 20. Kung napagyud imong kalagot, ihap ka taman 100. Kung napaghihapon, ihap taman 1 million. Di ba pagkahuman ana wa na imong kalagot? Be slow sa atong pagpakasuko. Be gentle sa atong words. That is maturity. Be mellow. Batunan nato ang pagkamahinahon sa atong panultihon. Amen ba? Amen ba mga igsoon? Unsay giingon sa atong buhi nga Dios, kadtong mahinay sa pagpakasuko labi pang maayo kaysa taong gamahanan ug kadtong nagagahom sa iyang espiritu kay niadtong nakaagaw sa usa ka syudad. Usa ka pagpahinomdom nga nagikan kang Haring Solomon. Mao nang be slow and control your anger. Growth your emotions to maturity in handling towards anger. Pero kitang tanan pakyas gyud ana no. Mo na giingon lagi nga ang mga pulong sa Dios walay pagkalaya. Unsaon pagkalaya nini nga hangtod karon wala man nato buhata ang gipangtudlo nini nga Biblia. Mo nang mahanaw na lang ang langit ug yuta ang pulong sa Dios mga baga pabilin. Kaya ang iyang mga pulong continuous ni through all ages, hangtod matapos ang kalibutan. Mo nang we must have anger control. Masuko manggaling ta sa atong isig katao. Pwede ta mo istorya. Pero nakasala na ka, kung nasuko ka, imo pa siyang gipasakitan. Dihapon sa atong pagaginikanan, pwede ta masuko sa ila. Pero ayaw pod pasubra Kay tanan sobra kuno dili maayo. Tanan sobra makadaot. Kay basin sa sobra natong disiplina sa atong mga anak, nakapagahin hayno ni silang kasing-kasing ug mao'y nakapadumot kanimo. Mo ni giingon sa Ephesians 6:4, do not provoke your children. Pero sa parental love mo ni atong timan-an. Sa disir gipahinumduman ang ginikanan, una gipahinumduman ang anak. Mao nang holistic nga pagsabot. Mo ni kinahanglan, we have control our anger. We must grow into maturity towards handling our anger. Kaupat mo kining
serving to the Lord service. We must handle sa atong emosyon sa pagserbisyo nato sa atong buhi nga Dios. Basahon nato ang Romans 12:1. Kung sa giingon sa Romans 12:1, My brother, I beseech unto you. My brethren, I beseech unto you, that ye may offer yourself, your body, as a living sacrifice, holy and acceptable, which is your reasonable service. Ako pangutana sa ato mga igsuon, makatarungano na ba ang atong pagserbisyo sa atong buhi nga Dios? O nagpuyo lang gihapon ta si emosyon, nagpuyo lang gihapon ta, huwag gihapon ta mo mature sa atong pag-handle sa emosyon nga hangtod ang pagserbisyo nato sa Ginoo na apektuhan. Ato na lang ko'y pahinumdom sa music team nato, no? Ang panimbahon sa Dios wala nahikot sa inyo. Kung sa giingon sa Roma 12:1, i-offer nato ang atong lawas. Ye may offer your body as a living sacrifice. Kinahanglan ang literal na presensya nimo. Holy, balaana ang tanan nga kabuhatan. Acceptable, nga madinawaton sa presensya sa Dios ug dawaton sa Dios ang atong mga pagdaig. Kay kini mo'y makatarunganon nga pagserbisyo sa atong buhi nga Dios. Sa music team nato, kapila na mo pahinumdumi nga di mo manaka diri nga way practice. Di mo manaka diri nga tira sugat na lang. Practice mangani sila Regine Velasquez, nga mga professional singer na. Practice mangani ng mga professional banda. Kita pa ba kaha? Mo ni pahinumdum na ako sa inyo. Ang atong inilagaran sa Ginoo mga igsuno, basta-basta lang, nga basta lang mabuhat nato ang atong kabuhatan, tama na. Kaya nga naay emosyon ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Giuban na nato sa inunod-nun nga emosyon. Nga kung wala ko, di man na sila diha makatugtog. Kung wala ko, di man na makapadayon. Sa mga kabataan nato, pahinumdum lang niya. Pahinumdum lang niya. Seryosohan ninyo ang pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Kaya kung bugtuan ka sa imong kinabuhi karon, mo na imong iatubang ang imong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Makaingon ba ka, Lord, makatarunganon ang akong pagserbisyo kanimo. Unsay gingon sa iyang mga pulong, everything we do, we must do it as unto the Lord. Ayaw buhata para sa imong kaugalingon nga ginansya, ayaw buhata para sa kaugalingon nimo nga ikaw mo'y sikat, kundi buhata kini alang sa atong buhi nga Dios. Mao nang sa music team, sa mga kaigsuonan nato nga dunay mga anak, ako magigistorya kaninyo ug mohangyo kaninyo. Kinahanglan ta ninyo og mga bag-o nga piyesa. Kinahanglan ta ninyo og bag-o nga gitarista, bag-o nga mga gamit nato diri. Kay aron dili ta mahukot sa usa ka tawo lamang. Nga kung wala ang usa ka tawo, damage na ang tibuok team. Doon ay usa ka tawo nga gi-chat na ako gahapon. Ko asa na mo, nagpractice na ba mo? Unsay tubag? Wala man diri si kuan. Wa gani panahod-tahod. Timan na nato mga igsoon, makatarunganon unya mo ingon ta, this is our reasonable service, O Lord. Siguruha ang imong pagpangalagad sa Ginoo nga nasentro og nabulsay nato kung unsa kining pagpangalagad nga gitawag. Mo na giingon ang maturity o ang pagtubo paingon sa pagkahamtong dili masukod sa kadugayon sa imong paglingkod-lingkod diha, dili masukod sa kadugayon sa imong pagpaminaw sa pulong, kun dili masukod gini kung giunsa nimo pag-apply ang pulong sa Dios nga imong nadungog. Kay everything nga imong nadungog kung di nimo i-apply is useless. Muhulat pa bata nga pahinumduman ta sa atong buhi nga Dios. Doon na tayo mga talento ihatag nato sa Ginoo. Labon man sa gawas, grabe nato kaabtik. Pero pag-abot sa buluhaton sa Ginoo, wala tay kontrol. Wala tay kontrol sa atong emosyon, sa atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Ug ako moingon kanimo, ug ako magingon kanatong tanan, kung ingana ang mentalidad ug ingana ang imong panabod hangtod karon dili makatarunganon ang atong pagserbisyo sa atong buhi nga Dios. Kaya wala nimo buhata ang tanang mga butang sa iyang ngalan. Ayaw ninyo hulati mga igsuon nga pahinumduman mo sa atong buhi nga Dios. Sa mga ginikanan, na doon ay mga anak, ang mga instrument, human sa simba, dalon tanan sa balay, o kinsa tong gusto nga mutuon, sa gitar, sa bass, kinsa tong gustong mutuon sa mga alawiton, Sabado sa buntag ug hapon, pwede ta mag-practice ninyo.
Kay makulangan ta ana pag-abot sa panahon. Daghan tay mga talento diri nga wala lang magamit. Kay ngano, nag-focus lang ta sa pipila ka tawo. Karon ang buluhaton sa Ginoo alang kanatong tanan. O nang kabantay mo diha sa radyo. Konsultihan mo kamoy mo ing ani, mo balibad mo. Dunay mga tawo nga ipangpuli. Kay ngano, mo nay gusto nga mahitabo sa atong buhi nga Dios nga ang iyang kabuhatan mabuhat sa tanan, dili kay isa lang katawo ang mapukusan niini. Mo nang be ready sa inyong mga kaugalingon nga magpagamit sa atong buhi nga Dios. O kana mahimong makatarunganon kung imo nang pagabuhaton para sa iyang ngalan ug sa iyang kahimayaan, dili para sa imong kagarbo. Mo nang mga young people sa message na song order ni Pastor Dodong. Kay isa ka duha ay natakabulan nga nag sibya niini. Mukanta manggali tag contemporary, kinahanglan tulo man na kakanta, mas mulabaw ang kanta nga para sa Ginoo. Kaya nanganta to ta, naghimo tag programa, to satisfy lang sa atong mga kaugalingon. Puro mga broken songs, atong mga gipanganta sa walay paghimaya sa Ginoo. Karon gibuhat na nga programa para sa kahimayaan sa Dios, ibalik nato tanan ug buhaton nato ang atong katungdanan aron mahimaya ang iyang ngalan. We must have control our emotion towards Lord service. Naaga nimo pa nagbingkil, ayaw i-appeal diri sa panimbahon. Unsay giingon, unsay pahinumdom diha sa Corinto ba na o Santiago kung wala ko masayop. Nga ang imo kunong kasuko, ayaw pasalupi og adlaw, ayaw tuguti nga ang yawa. Magalihok niini. Yung doon na tayo kasilo, ayaw ninyo dalha diri, pasaylo ang imong igsuon. Kaya bisan kinsa kurtong dunay kasilo sa iyang igsoon, unya mo duol sa atong buhi nga Dios, siya nagapanghimakak sa iyang kaugalingon. Kinahanglan i-release nimo ang pagpasaylo sa imong isig ka tao. We must have our control on our emotions. We must grow to mature towards handling in the Lord service. Sa paghandle nato sa atong pagserbisyo sa atong buhi nga Dios, kinahanglan mo mature ta ug mutubo ta niini.